Atol sa ning allowance nila si Edibe. Disturbo kayo ni si Yaya ba? Dali dira madam ba? Daghan ba kayo kong trabaho diri ah? Kasamok yun ni Yaya ba? Madam! Grabe gini kalungon si madam ba? Kala ka niniwat? Balo, nag-iris pa ta. Nagpagwapay pa ta. Oh, wow! Ang sarapod problema ni mo, Yaya. Sabak kayo ka ba? Ganina ra ka sagit-sagit dira. Pwerte nga lingog-ngog, Yaya. Manihan ako sige panawag sa mga madam ba? Tinani mong bungula madam. Ako, Yaya ba? Nag-astan na kag ikaw ray na diri. Ako amo diri ba? Tapos kasingkahan ko ni mo. How dare you, Yaya? Kamang good madam, bungol-bungol ka kung tawagan ka. I don't care, Yaya. Wala kay karapatan na musugo-sugo sa kuha. Nakalimutan ka, Yaya? Ako ang tagyaning balay. Yaya ra ka dire. Yaya bitaw, pero ako'y mayordoma diri. Ako'y ginasaligan si mong mamig dari diri ah. Kung unsa akong gusto, mamamatuman. Basta wala sila diri ah. What? Oh my goodness. Sumbong lagi ta kay Yaya. Makaulig si Mamig Daddy. Sumbong dito madam. Lukoy pata. Hindi ka mahadlok, Yaya, ha? Kaysa, Yaya, nakalagi kay kwarta na wala pa may sildo. Ah, kani madam, allowance ni Sedi. Nanong ikaw man tagagunitan ng allowance nila CD, Yaya? Magbut man ka madam. Kung ako ay padala ni. Ihatod ni kila Sedi madam oh. Para makapalit silang bugas. Ako na po dugoon ni mo, Yaya. Init kayo ba? Pangitom ko, Yaya. Oh my God! Ah, bahala ka dira madam. Ihatod ni dito ah. Daghan pa kayo kong trabaho. Ay, tama naman, di ko parcel, no? Ang binang na Yaya, kapag lalis. Ihatod na dahil madam ha. Maray bahalaan, Yaya. Ihatod yun na. Kaya wala na to'y bugas sila Sedi. Ako ray bahalaan ni Yaya. 2,000. Ayaw mo kayo nihatag kila CD. Bahala ka dila CD, uy. Kaon rog daghan tol para tusog ka magdula-dula. Wow! Tol, antos lang tol ha. Eh wala tayo sudan. Patay, tatoy! Naata, toy! Yay! Sugan na mo magkaon tol. Pag walay sudan. Tatoy. Pre! Dumi na pre! Diskarte ta pre. Kay perte nakakrisis. Saan na trabaho pre? Patalapi. Palit to at pre? O pre. Palit to da. Atong sudan pre. Sure jud ka pre? O lagi pre. Tuwara ang mga bulingat to nagtambay. Ang sarapod kaya ang gipanglibag ana. Doon din ako be. Uy mga bulingit. Ano nagtapok-tapok man mo dire? Kakaon manggod ako akong maghuhod madam. Din na gipadala imong papa. Sinuod ka madam? Nagpadala si papa? Oh, naay gipadala imong papa. Nara oh. Wah, tata. Uy, ang madam be. Makapalit na may og sudan na ni madam. Palit na niya og sudan nagbugas ha. Bantay mo. Oh madam, palit na ako ni Dayon. Ano sa di ka tol? Ay na maghilak tol. Nangan ta magpalit sa sudan. Palit Dayon na sudan pre. Abi, toya. Para kay pre. Haha, bata. Ganan siya na po. 2,000. Ha ha ha.